So dihan dapita guys, mo ni siya ang barangay Apanangon. Sakop na siya si Malalom. Kena ka sa lalom. Kambira na. Sud gitu. Jay, ini ang makakat nga daw. Saan yung sitio dire gani sitio? Barangay ra Elisa no? Ay. Kuan sitio Kambulod. Mapit ni padre ron. Hello guys, naarita karon dire sa barangay Elisa, sitio Kambulod. Ana ay usa ka langob dire o tunnel nga hinimo og tawo nga ang naghimo ani si ato sudlon, si Ronnie Gantalaw. Ato ang sulayag sulod guys kung safety ba kuha ato kalo ibasig na ay ito makita kung saan nasa sulod. Aba. Ako sunod eh. Ako sunod. Sige ka sunod. Tawa ba? Wala. Gisod mo gina mo na. Ano paniki oh? Nasi paniki sud. Guys. Karon dire Di ka makita nga tunnel o langob nga gihimo ni Ronnie Gantalaw sa istorya nga diin siya naghimo dire diyahan ni siyang gi trip lang ba nga ari sa puyo dire. So dugay na kuno ni kaayo nagi mga paniki. Oh paniki oh. Kabog. Paniki og kabog parente man sila na siya. So muni siya nga iriya dire nga muni nga angay ni siya nga i-monitor kay base og sudlan og mga lalang nga mga mananap upoy ano ani Bala sa. lalang sa pata ani sa pata lalang nga mananap o taka ilaan na kung saan klaseng sapat o ilabi na sa mga sawa o urban pang mga klaseng mananap nga lala Ano ba ito? angay ni sang i-monitor Taas. kay Paniki. Ano paniki? sige na disgrasya. Okay? Paniki. So gawas na gawas. Let's go. Gawas ta pa ulit ta. Safety ni diri. Isilog. Safety ba diri nga kuan? Kasi bakog na yung mga gubot ba? Mga gira-gira. Gamay ra man pugid kayo kuan. Up. Dami ang lamig sira din. Yang sira kahoy ra pud ba? Sagbot. Dindot kayo oy. So mo ni dire. Na po dire nga nindot kayo nga natural kinaiyahan o natural. Natural. Dili nga kahoy baliti. Mm. Na po tugkaran silbi tugkaran no.